So karon guys, balik na kog himog mga video. Kay daghang nag-request nga mga Bisaya pud nga pareha nato na i-continue na lang daw na ako ang pag-vlog sa YouTube. So karon nakapag-decide ko nga mag-continue na lang kog himog video tungod kay daghan na ang nag-request. So abang-abang lang mo sa mga video na akong i-update ug akong i-post sa YouTube. Ug sa mga wa pa nag-subscribe, pa-subscribe na lamang ko sa akong YouTube channel DJ Mibulos, tsaka papindot na lang ng bell button. So karon guys, natay istoryahan ang kinaiya gyud ay sa tao, mausob gyud. So na ako'y classmate sa una, classmate na ako sa high school ug sa college. Tuwa na sa lain-laing lugar. Ang uban, Japan, Saudi Arabia. So siguro kami na lang may naibilin sa Pilipinas. Basta mga abroad na, mga Korea, ang uban, Korea, Japan, na. Karon pa ko nakakuan nga mausog ko today ang kinaidya sa tao. Kay katong nagkita mi siguro last year, nagkita mi. Nangutan na si Jan ako, unsa may trabaho na mo dabay? Ang gingnan technician. Unsa may jong ipambuhat dia? Basta mga makina na nang maguba rapiron. Ay, gingnan ko nga sus. Ngadtos ko no, Japan kanang pila ka adlaw ko no kadiyot nga to, 2 ka oras ra. Unja mo lagi to nga tinga man nga naghanap ang ba? Kausaban sa among lungsod. Ang gingnan nga kanang kasada diha. Mga na 3 months na nga gitrabaho sa minto na tanan. Gingnan kami diya nga guys. Sus sa Japan. Duhar na kadlaw. Human na. Mabanangutan naman si Diya. Ingon man siya na nga San Juanico Bridge. Pila ka adlaw trabaho ana. Ang gingnan si Diya guys nga ambot kay paglabay na ganina wa pa man na. Karon naa na San Juanico Bridge. Guys, napaaw gyud ko karon guys kay katong gibalta sa una katong sa Mindanao, katong mga linog ngadto nga didyo ra nga sa Davao, sa Kidapawan. Mas karon guys, kusog jud linog ron. Maskin ako na problema kay ang tanang tao tuas barangay, tas munisipyo naghusay gyud sila guys. Kay katong nakainomduman ninyo guys, katong linog ganda sa Bohol gali, katong pangabali-bali gali mga tulay, mga bahay, tumbag mga balay. Itong dito sa Davao na dako pug damage. Pero karon dire grabing damage. Maskin ako okay ba kung sayong katabang nila. Tuwa sila sa barangay karon guys kay sa kakusog sa linog. Problema gyud kayo. Unsaon pagsulbad ning problema ha. Ilang mga yuta ngadto. Nagkabaylo-baylo na. Manang was laki bawog kinsay tag-iya to. Tabang itawon mo guys. Nagkabaylo-baylo na ilang mga juta. Kuyawan na gud sa panahon karon guys no. Tuod ning pag-abot na sa coronavirus. Kay mag-igit ka karon suspect ka coronavirus na. Unja ag mga eskwela online class na. High-tech na gadyo yung karon. Mo nang og kintahay ag imong kurso education. Unja may exam, mahagbong kitay ka sa exam.
adto na lang magad ka sound system. Kay sa sound system siguradong pasar ka. Kay ingon makangakuan. Tukar maestro. Sa muka aning module ay daghana ba aning ansiranan? Paitag yun yung module da. Itong eskwela po sa una. May module. Matapad dali ko sa akong classmate nga bright. Itong first honor na mo. Tinga mo sila mamanahim mo kung second honor. Karon di anay module na pod. Poresyo aning module eh. Naghahanap pang ansiranan. Diyan na po do. Ano ang sumunod na planeta sa Mercury? Mercury. Doon naman siguro na 7-Eleven or Jollibee baka Mercury. Doon sa kuha ni. Red ribbon ang sila ni. Ano itong ballpen? Mercury, red ribbon ang sila ni. Perfect na pagkuha ni ron. Isa naman itong ballpen ako. Nawa man. Nawa yung ballpen. Di ara. Mercury ha. Red ribbon ang sila ni. Suwatan no dani. Red ribbon. So, yun, kompleto na. Nahuman answer guys ang science. Kaning math na po, diyan na po yung math. Surang-surang na po yung math. Kaya pangansera ng math. Mathematics ay isang salitang ugat na nagdugtong-dugtong. Salitang ugat. Nandiyan nagdugtong-dugtong. Mura magbarikos man siguro ang answer ani. Barikos, salitang ugat, nagdugtong-dugtong. Barikos. Barikos gud ni, klaro ba? Klaro jud answer barikos. Wait, I want to learn your language. So which language do you speak? Sinagol bay, Bisaya ba? Binisaya atong kuran ron. How do you say dog? Ama na, aw or iro. Cat. Cat, iring itom. Rabbit. Rabbit. Parehar gapon, rabbit, lisod purog mahimong kabaw. Monkey. Naunggoy man ang mga monkey. Sila ni Darwin, Renan, Brill, Regay, James Roland Bansuela, John Paul, Lester, si Makilang, mo na yung mga monkey. May mga unggoy na sila. Lion. Lion. Ang usawa, lion. Kuan man siguro ng tiger kanang mga kabit. Tiger man siguro na.